RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining usa ka lalaki nga taga Saging Maria Siquijor pero kasamtangang anak karon sa Imus Cavite. Agat wala tampo nagdasingan nga Dondon. Thanks God. Nabot kita akong gilon sa GSIS. Just in time. Ako kinikinanglanon. Sa ato pa, Bart. Madayong rin mong plano nga surprise para sa birthday papa mo. Natural. Mag-order ko sa kabok lechon. Kunya, cake. Aron, mas bongga selebrasyon sa akong amahan. Malipag is papa ini. Wow! Kilibag yun ko sa mga anak kamuhatag og bilis gilikanan eh. Makatouch yun. Nanawad ako sa kong kaila sa lasi. Aron na, mag-order ko lechon o cake. Excited ka ko sa mga adlaw. Kung sa'yo mamay mo reaksyon ni Papa. Excited na kayo ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Papa. Mga anak. Pa? Ay, salamat kayo ninyo, ha? Kung wag ba ko mag-edad og 75, di ko makabaton og usa ka tibuok na inasal sa akong birthday. May cake pa yun. Grabe ang akong kalibayoy. Nakuratin taon ni ganiha, pag-abot yun sa inasal og sa cake. Naratol in taon. Kaya wa ko na siya mag-order. Kaya wa siya ikabayad. Nalipay ka ba sa mga surprise, pa? Nalipay kayo. Nga, dang kurat o gulba. Sabi ko pag mapriso ko nga kay wa man ko ikabayad sa inasal o cake. Ay, wag yun naman ko iplanong maghigay sa kong birthday. Dagang kayong salamat, mga anak. Mahilak kay pa, oy. Hilak nun ka. Birthday ni mo, niya mahilak ka. Ayaw pa. Inyo bang kong ipailak? Napabauli na gud mo, oy. Aron, magkakita ay nagyuta. Sige man lang tayo nag-video call. Mga gagma kayo mong mga daw. Silang, pasag lang pa. Maabot lang na higiw na. Paabot ako pagpauli. Uban sa pag-isuon di asa secure. Mapauli mi pa. Mao nga, kinala magpalagsik ka, kamus mama. Nakasabot pa mo, ha? Ma? Ha? Okay, class. Dismiss. Noon sabi ko ganina. Murag, nailutam ko sa mitang nagtudlo. Murag ko, makasabot sa kibati. Murag ko, gikod baan nga, wak ko makasabot. Saan may pati pasabot ini? Unsa magha? Uy, si mama maning nanawag. Hello, ma. May kinanawag ka. Naunahan ko ni Buda. Manawag unta ko. Dondon, si Papa ni mo. Ma? Nga nagila ka? Unsa na tabo ni Papa? Na-admit karon siya sa Siquijor Provincial Hospital. Pero dili kumpleto ang kaymanan sa maong ospital alang sa sakit ni Papa ni mo. Kinahanglan siyang mabalhin sa laing ospital nga mas kumpleto sa kahimanan. Ginugo, ma. Kung siya mag-ayo ni Papa, mo'y angin ito buhaton. Kinala mabalin siya dako nga ospital sa Dumaguete. Pero doon, ang kwarta nak ba? Asa man ta kwarta para sa pagpa-ospital ni Papa ni mo? Ay, pag nagkwarta, ma. Ay, importante, maong kalawasan ni Papa. Magpadanin ko kwarta ni mo. Ako sa kutakon mga igsuon ako. Ano, magkapadasap sila. Ay, problema sa kwarta, ma. Kinala madaanin si Papa sa ospital sa Dumaguete. Tuberculosis? Hindi ho bagang atay ni Papa? Mao ka na. Kung isulti ni Mama. Huwag ka pa din nakapanawag og balik. Tingkas si Manggod. Nagklase ko. Pero, mura kong naglutaw samtang nagtudlo ko sa mga estudyante. Wasak na sa makong nauna kung dili. Tuwan ni Papa. Ginoo, nabalhin naman si Papa sa ospital sa Dumaguete. Mas matiman siya og maayo sa mga ospital. Pero, ang nagkupag atay ni Papa, madapag kagtambal. Madapag inom sa tambal. Samtang iyang tuberculosis, sayo na sa gulong i-treat matad pa sa doktor. Masustansyang pagkaon ang git ko no, o gustong pahuway. Pag inom sa ustong oras nga tambal, mamaayo na si Papa. Kung opera na lang di ang naghubag nga atay ni Papa ni mo, kay nidako mo ka ang iyang tiyan, mo na lang na buhaton. Dili na mapirang doktor.
Ayaw ba na kulo kayong antay ni Papa? Uy, kaluoy sad sa imong papa, uy. Ini Christmas break. Papauli ko sa Sikihor. Dahil may mong di ko makita si Papa. Kung nahimo pala nga, karoon akong pauli. Di pauli ko. Di sa mahimo kay tiglas si Pa. Di ko tugtan sa principal nga, mo leave. Sige na lang, good. Gamay na lang utong. Total, nakagawas naman ka si papa nimo sa ospital. Oh, nagkagawas na. Pero sige mintin ng mga tambal para siyang TV o sa iyang atay. Ay, kapit lang. Faith lang. Mamaayo lagi si papa nimo sa iyang sakit karon. Maayo na si papa nimo. Anak, Pa? ay, dagad kayong salamat nga nakauli ka yung taon. Christmas break ko pa. Dili may mong di mo daon si Mama. Gusto kong i-celebrate ang Pasko nga kauban mo na kung akong pamilya. Follow-up check-up ra ba ni papa nimo sa sunod adlaw doon? Ikaw lang unay mag-igo din sa bahay, ha? Kay mo adto kami si papa nimo sa Dumaguete. Alang sa iyang follow-up check-up. Dili mahimo nga magpabilit si Dundun din sa bahay. Pa, Siya ang gusto kong kauban sa kong pag-adto sa doktor. oh, bito ma. Kami na sa Papa. Inil ka sa bahay aron magkapaway sab ka. Nakasiguro ka ba doon? Tingalig mahago ka. Maikog ta nimo. Oh, ikaw taon. Anak ko ninyo. Ug akong amahan ni akong kuyugan. Aron ko sa ikasulti ang doktor ni Papa, ma. Salamat anak ha. Ay, gawa yung taon ko di mo kalimte. Ay pagsulti anak. Labaw nang dili ka nga magpasalamat. Ako mo'y angay magpasalamat inyong mama. Kay ko dili patungod ninyo. Di na ko maabot kining nakabot akong kalampusan karon. Dagdod. Napupos ang adres ko pagbakasyon, ha? Ma? Back to reality na ko. Amping to mas Papa din eh, ha? Anak. Pa, Ay, follow-up check at nasad baya unya na ko ha. Maginahanglan na sa kong kwarta doon. ay kabala ka pa. Magpadari ko kwarta ninyo. Aron na, magamit din ninyo, ha? Salamat kaayo anak. Daghang salamat. Anak. Doon. Tibad ibaya ha. Nga patasan ang pasensya sa ibang mga estudyante. Samtang nagtulog ka. Dili yung ka manapat sa ibong mga estudyante. Basta pause na pa. Pahimang mo ilang ha. Oo, tinanan ko na pa. Pahimang mo ilang. Timanan ko na pa. Dili yun manapat. Sige, host na pause na. Ina, musagad ko sa barko. Ma, pa, tigil balarga na na. Amping mo din ha, samtang wa ako. Inig summer vacation na, mapauli sa ko para makita sa ta. Ikaw pa, kumbati bigod ha? Kumbati bigod. Na, i-lockdown namin din sa mong lugar, oy. Lagi, ilagdaw na. May lontag, di ba apilis Cavite o sa Sikihor? Para magkapauli pa ko. Kung mo lagdaw man gani, tungod na ng COVID-19, kanang tunan ko sa ato. Aron, ikaw ba na ko atong pamilya? So, o ba di ka mahibaw? Doon sa taon ka, oy. Mas nahibaw pa man ko nimo. Kay nga nung di Lockdown na mong tibuok nasod. Aron makontain ang virus. Dili na makatag pag-ayo ba? Kinakadaghan na ang cases. Ug may nangamatay na sa maong virus. Ginoo ko. Usama na ko pagpaulis ato. Kung mo nang naglagdaw na. Lockdown na gyud. Ginoo ko. Ginoo ko. Nagdaw na gud. Pwede makasud. Wala siya magkagawas. Usama na ko di pagpaulis amo sa Sikihor. Pait ni mabtagdag-lockdown nga layo ta sa itong pamilya. Sa itong mahal kinabuhi. Hindi ko pagkaduas kong amahan nga masakit ton. Uy, kisa man nanabag. Uy, ako ng sister-in-law ang nanabag. Milagro man. Tubagon ko na lang. Hello, ate. Nanawag man ka? Don, inayanayang imong kagalingon na. Ha? May netabo ni kuya, ate? O sa may netabo ni kuya, ha? Uy, naitabo ni kuya ni mo. Kaluin sa Ginoo. Ako may ilang pamalihog pagpatawag ni mo tungod kay naghikay pa sila sa patinglawas si Papa. Si Papa? Patay na si Papa doon. Patay na siya. Dili! Sakit kayo palandungon. Tungod ini mga pandemya, bisag sa katapos ng higayon, huwag ko rin kayo makita pa ang akong amahan. Igo na may naghinilakay, uban sa kabalik suon nga, nagtrabaho sila yung nasod. Kaya di magmig kapauli, tungkol sa lockdown. Pa, ngingawag ko pag-ayon ni mo. Kaya wadi mo pahimangno na ko, nga di ko manapat sa mga estudyante. Samtang magtublo ko, tarungan ugda ang ako mga estudyante. Hello, meet again pa. Di na lang ko ito ba? More power sa RMN.
adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. Rini Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Jenny Lynn, 22 anyos, my live-in partner. Niya ko karon sa Iligan kay taga diri man ang akong live-in partner. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong mama sa Zamboanga del Sur. Kining yuta bahin sa akong mama sa yuta sa iya sang inahan. Aron hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, lisura na yun na ito, Jinilin. Iprinda ko nilang tinggalin ng akong bahin nga yutang mama. Uy, Ha? Ayaw maoy. May na lang namo nga imong mga anak pohon nga may kapuy-an mi. pinuunsa mong ka, Jinilin. Kadugay pa anang mahitabo. Kagag may pa anang mga manghod ni mo. Mo naman imong gihuna-huna. Nga iprinda naman na. Di man na kibaligya. Og di ta kalukat. Oh, mangita tagpagi malukat na to. Og tabangis ako ninyo nga ato malukat. Saan mo magitay laing kapaingnan ron? Nya. Kinsa may imong prindahan ana. Mangita kog akong kaprindahan. Ma, Unsa? Iprinda ni mama nimo ang bahin niyang yuta? o tiya. Kay lisod ang kuno kaayo mi. Ug ang bahin na lang yun niyang yuta ang inyong kapaingnan, mao ba? Ay, kasayang kung dili na ninyo malukat. Mao gani tiya. Sayangan ko sa yuta. Kay man na lang mag-anamo ba? Asa mas mama nimo ron? Mangita ko na to siya kaprindahan sa mong yuta ay. Ako na rin mo dawat og prinda ini. Unsa tiya? Ingnaay mong mama nga ako nalay prindahin ninyo sa inyong yuta. Kay aron dili kini maadtos lain nga dili nato kaliwat. Dili marimate. Sige tiya. Akong inunana si mama. Ug ayaw ka balaka tiya. Mutabang ko pangita kwarta ng ikalukat namo sa among yuta. Manarbaho na lang ko. Unsa? Si tiya di mo ang dawat o prinda sa tuyuta. O ma, kay dili siya gusto nga lain ang imong prindahan. Kay simba ko kuno dili nato malukat. Maadto niya sa lain ang yuta sa dili nato parinte. Mao nga siya na lang kunoy ako atong prindahan. Nana, mas maayo hinuon. Adton ko niya sa tiya nimo. Aron magsabot mi bahin sa pagprinda ko sa akong bahin nga yuta ngadto niya. Ma, muundang na lang siguro kog eskwela. Uy, nga naman. Manarbaho na lang ko ma, aron makatabang ko nimo. Labi na sa pag-eskwela sa akong mga manghod. O gusto sab nako nga malukat nato ang atong yuta ni tiya ma. Unya asa man sa kuno ka manarbaho. Kuyo ko sa akong classmate sa Iligan. May kapasudlan ko no siya nako nga trabaho didto. Nahala sige. Mao man kani imong gusto. Pag ayo-ayo in town dito si Ligan. Pag binut-an town dito. Jen, nagregal si Mas Boyet. Oh, tabad ya uy. Mora ni mo reply? Ingnaw nga bisik kay ko sa akong ugma. Wa ko'y panahon anang uyab-uyab ron. May igsuon pa akong gipa-eskwela. Unya, may yuta pa gid ko nga lukatunon. Makatabang siya nako ana. May ganun? Ang katawa man ka. Ang. Kinsa ko tong lalaki ang matrakan nimo anak uy. Nga uya pag gani unya mo, unya imo nakatag og obligasyon ana. Ay, di sa lagi ko anak musod anang butangang uyab-uyab. Kidaghan pa kay kog obligasyon sa kinabuhi. Kung dili man lang gani makatabang nako ang akong mamahimong uyab sa akong mga problema, mas maayo pang single na lang ko forever. Unsa? Nahinugom gid ko sa among yuta na prinda. Kay mao na lang unta kini nga ikabilin nga kabtangan sa among inahanam. Ay na lang ba pohon, may kapuy-an mi sa akong mga manghod kun may kaugalingon naming pamilya pohon. Ang focus kaay ko nga mulukat niini ngadto sa among iyaan mao'y among naprindahan. Naglikay gid unta ko nga mo sud og uyab-uyab kay lagi may mga obligasyon pa kong gihuna-una. Apan may nanguyab nako nga puguso kaayo. Unya, Andam lagi kumutabang sa iyong problema, Jen. puguso lagi kaay. Tungod kay tinudanay man yung akong debate nimo. Mahal man ti ka. Ug andam ti kang unungan sa imong mga problema. Buyet, Gisugotan ni Mas Boyet? uday, kay puguso man kaayo siya. Og andam man kuno siya nga mutabang sa akong problema. Masuway bitaw unya na siya. Ala no, believe kay Kumboyet ay kisukol gid siya nimo anang hatagan din mo siya og obligasyon. Unya day nituman sa daya siya sa iyang saad. Gani ang iyang sweldo, ari na niya ihatag nako. Hala! Surtihan mo mabayana ka. Pagminyo na lang mo eh. O, unsa? Mag-live-in na lang ta, Jen. Ha? Para mausar ang gasto ba? Aron din ako magsigi pangayo nimo og akong budget. Usan lang tagbay nga abangan aron maminos ang atong gasto. Ang abang sa usa ka bahay nato, ato nang ipadala sa imong mga manghod para magamit nila. Buyet, Mag-live-in na lang ta, Jen. Ha? Unya, nitsugot dayon ka.
Nakita nako nga husto man sad ang gisulti ni Buyet. Makasave man mi kun usan na lang mi og abangan. Uy, hala. Mura na di mo magtiayon, anak. Mato niya kun mapahuman na namo og pa-eskwela ang ako mga manghod. Ang pagpakasal na sad unya ang among atimanon. Ay, kaswerte. Gini mong buyet, uy. Sana all. Kadiyot ha. Ako man din ng tiya. Hello, tiya. Jenilyn, naunsa man ding imo mama, uy. Nga namaligya man og luna sa inyong yuta. Unsa tiya? Ang yuta nga inyong giprinda nako. Iyang gibaligya, nagbaligya siyang luna ba? Wala kani paibaw abahin ini. Wa na nangin ninyo. Uwa, tiya. Sige lang, tiya. Akong tawagan si mama. Anong manangin pa man ko ninyo? Nga ako man yuta. Ma, in town. Nakaprinda ng yuta ang adto ni tiya. Nganong imo mang gibaligyaan og luna? Uy, ito man ko'y kwarta. Di man paigong imong gipada. Og di ka magapugong nako kay anak na lang ka. Og dili ikay tag-iya ini yuta. Ma, naguol ko. Kay naningkamot unta kung malukat pa namo ang among yuta nga nakaprinda sa akong iyaan. Apan, gibaligyaan na noon ni mama og luna ang among yuta nga wa mangonsulta namo. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kabili ning yuta sa inahan sa akong mama. Bahin kini niya. Wala ba di ay mi katungod aning yuta kay anak lang kuno mi niya. Ug dili mi ang tag-iya sa yuta. Wa ba di ay mi katungod nga mga anak man mi niya. Ikaduhang pangutana, mahimo ba di ay nga mabaligyaan sa akong mama og luna lang ang maong yuta nga nakaprinda pa man kini sa among iyaan? Dili ba gud nga ang akong iyaan ang may katungod ini kay siya may naprindahan namo ini? Ikatulong pangutana, wa ko pahibaw-an ni mama nga magbaligya siya og luna sa iyang yuta. Kabaligya ba di ay siya ini nga wa man ko kapirma nga iyang anak? Balido ba ang maong pagbaligya ni mama sa luna nga yuta? Ikaw pa to katapusan. Kung may katungod man po sa maong yuta isip anak ni mama, mahimo ba kung mureklamo kay wa man ko kapirma? Mahimo pa ba namong mabawi ang gibaligya niyang luna kay supak man ming iyang mga anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jenilyn. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kauban nga ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto medical kung si Dr. Obra, and of course ako punto legal. Pwede sad nga mga problema ninyo kabahin sa inyong mga yuta, mga katigayunan, sa inyong mga kabtangan, sa pagpangempleyo ninyo, problema sa inyong karelasyon, problema ninyo sa inyong banay, balay, higala, amiga, no? Pwede gyud na ninyo ipadala o i-share diri nato. No, unsaon pagpadala? Naatay email address nga kini ang akong suliran official writers page, naa sad tay Facebook account nga kini ang ang ato ang email address kini ang akong suliran_ unsa man ay suliran_ 612@yahoo.com. Naatay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang ato ang letter sender, kinsa man ni ato ang letter sender, be? Atong taga Iligan, oy hello no sa ato ang mga avid fans and listeners dinha sa Iligan, labi na kang tita Josephine Ali, hello no, mama ni siya sa ko ang miga nga si Mara Ali. Tawag ko na to sa pangalan nga Jenilyn, 28 years old, ang ato ang letter sender today. Unang pangutana, kabili ning yutaa sa inahan sa ako ang mama, balilang lola no? Bahin mo ni iyahang bahin, wala ba di ay may katungod aning yutaa, kay anak lang kuno mi niya og dili kami ang tag-iya sa yuta, wala ba di ay may katungod nga anak man mi niya. Okay, ang kana man kung pagpanag-iya sa yuta, no? Ang apil ana ang katungod, kung unsay imuhang gusto buhaton sa yuta. Imuha ba ng pasagdan din ha? Papuyan, puralon, ipaabang, iprinda, ipanghatag, or ibaligya. So long as ikaw buhi pa ka, naa sa imuha ang katungod kung unsay gusto nimong buhaton anang maong yuta. Kita nga mga anak, kung buhi pa atong ginikanan, unya wa gyud ato angan bisag unsa natog bali-bali. Wa gyud ato angan din has titulo, no? Ang ato yung ginikanan pa ang tag-iya. Ug tinuod ug sakit man gyud kung ingnon tag-nawon gyud tag-ingnon sa atong ginikanan nga wa kay labot kay anak ra ka. Pero mao gyud nay kamatuoran kay mao may giila nga tag-iya sa balaod, no? Unya ang balaod naghatag pud og katungod sa mga tag-iya ug anang puntuha nga buhi pa ang atong ginikanan sakto pagpaminsar
maayo pagpangisip, maayo pagbuot, maayo paglihok, sila gyoy makabuot anang yuta. Wa patay katungod kay di man ta tag-iya, maski pa og anak ta. Okay? Mahimo ba di ay nga mabaligyaan sa ako ang mama og lote lang ang maong yuta nga nakaprinda pa man kini sa maong iyaan? Di bagod nga ang akong iyaan ang may katungod ini kay nakaprinda man niya? Ang kanang akto sa pagprinda, garantiya ra man na in kaso di mabaligya, no? Dili mabayran ang iyahang utang, iyahang kwaon iyang irimatihon. Unless nabalhin na ang tag-iya, ang pagpanag-iya anang yuta, ngadto sa imuhang tiya, magpabilin gyud nga tag-iya gihapon imong mama maski pag naprinda niya, ang katulang, ang nakaapan lang kay kung sakto ang proseso sa pagprinda, kung kinsa man ganitong nabaligyaan, ikaduha ra gyud ang iyahang katungod kay in the event, no? I said sakto meaning na annotated. Unya nakahibaw pud tong nagpalit nga nakaprinda ning yuta, no? In the event nga imuhang tiya, wa na bayran na iyang irimati, iyahang kwaon, iyaho na ang maong yuta, mas naay katungod ang imong iyaan over sa katong napalit. Labi na kung kahibalo siya nga nakaprinda na ang maong yuta atong panahon nga iyahang gipalit. Okay? But then again, because di man na mabalhin gud ang pagpanag-iya sa yuta kung naprinda pa lang, no? Nagpabilin gihapon tag-iya imong mama. And like I said, kung ikay tag-iya na kay katungod nga buhaton ang imong gusto sa yuta. Wala ko pahibaw ani mama nga magbaligya siya lote sa yuta. Makabaligya ba di ay siya ini nga wala man ko makapirma nga iyahang anak, balido ba ang maong pagbaligya sa maong lote? Okay, sinunod man na si mong mama gikan siyahang mama, bali imong lola ngadto niya. Siya gyud tag-iya ana. Samtang buhi pa siya ra sad yun ang tag-iya ana. Busa kung unsay iyang mga buhaton, ang kanang mga papilis nga kinahanglan pirmahan sa usa ka tag-iya, ang mopirma imo rag yung mama. Kay wa pa man kay katungod, dili pa man katag-iya ana. Klaro na ako explain sa imong unang pangutana nga naaragay katungod ana ang imuhang mama. Okay? Ikaupat og katapusang pangutana kung may katungod ban ko sa maong yuta. Isip anak ni mama. Pwede ba kong reklamo kay wala man ko kapirma? Pwede pa ba namo mabawi ang gibaligya niyang lote kay supak maning iyang mga anak? Okay. Dili gyud na nato mabawi labi na kay siya pa man moy tag-iya anang maong yuta unya. Unless no maklaro nato ang iyahang intention sa pagbaligya. The only way is matan-aw nato kung unsa iyang intention sa pagbaligya. Gihurot ba niya pamaligya ang iyahang yuta kay wa siya planong mamahin ninyo, no? Isip iyahang anak or ang kanang kwarta gihatag ra pud na ninyo kay supposedly ang mahitabo man gud ani kung ibaligya niya ang halin sa yuta. Puhon kung pananglitan dako gid kay nang kantidarag di niya mahurot no sa iyahang lifetime. Ang kanang kwarta nga mahabilin kamo nay manunod man ana. Mao na pud nay imahimong inyuha nga gipanag iya ang kanang maong yuta. Ingon ana ra gyud na siya, no? So, hopefully masabtan nimo nga although pwede gid unta na niya to mapasabot kay kultura man gyud na nato, no? Isip usa ka pamilyang Pilipino nga kitang ginikanan og naata ato ginang atimanon og siguraduhon nga naay makuha no og mawa nata ang atong mga anak. Basi mas mapwede matarong lang nimong storya ang imuhang anak, imuhang mama nga ma. Ay pud intawag hutda ma. Binli pud mi kay di pud mi wa koy handumana nimo, di mi kapanunod nimo, no? Or kami nalay palit anak kay para dili mapuntas lain ang kanang legasiya sa kanang maong yuta. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.